guys, majong hapon. Welcome back sa channel. This is Florami Boholana, your Boholana friend. O karon guys, di ako cross dagat. Of course, ba natos undoy? Mga mixwaki. Kaya na may friend si undoy dari. To be exact, di ami karon sa Bituon Beach. Waiting mi karon sa friend ni undoy si Tams Lapinig. Unsa ta pili? Ansa? So di ami dari karon naghuwat ni Nija, kay nigabot Nija. Manguha na sila undoy. Ako kay bog muuban ba ko nila kay lawom ag dagat na. Lamunan ba daning kuanda ni kananay dagat dari. Samtang gapaabot ni Joe ni Hey Joe, tanaw-tanawon sa munas view dari sa dagat ug katong nga gipang mingaw nagdagat. Wa nagdi makakita dagat ug dugay ng panahon. Katong mga gusto maligo, tanaw sa laman mo kay di pa mo makaligo. So agatong view karon guys is very beautiful jud. As in garabi. Bayat to dare. Wa makailisan. Wow! Arang bluhas tubig uy ijarra. Kanilawom naman jud ni siguro. Arang bluha. So manguha sila swaki siguro guys di na lamang kumuban kay mahaglot bang ko. So adto ba sila kinabluhan mo dayib so di naman ko maghuwat kasi siguro sa daplin bahala ba di kumuban. Bahala mo. Grabing bluha. Hala na naglutaw dagkuha ni mana. Mantil. Uy kasi nawadag mantil diha daga. Anda. Nay mantil dari na saag sa dagat kasi nawadag mantil diha. Unsa nagazid mo? Guys, mag-set up kus kami rang pang-dive sa. So dadari agi jahang pangdagat. So salamat Ati Aida daring gamay nga pouch yung gatag kay may ang nasuddan sa kamera. So ingani ra ka gamjen guys tanawa. Arang gamaja ra ka adjo. Kare kay kuan man lens protector. So isud na to dari. Okay, so na just guys. So mo na ni siya guys, di atong i-try. Hoy gamit tabi. Mag-trail ko. Di na sa pang-trail kay wala hyper smooth. Okay raman. Ano, okay na siya. If Diyan mo i-play. Try. Gahi-gahi ra ba doy? Ginaan mo. Ay! Bugo ko amna ni memory card. Guys, mapalit pa kog memory card. Nawa magugang memory card sa Clarin. Ilis ko dari guys kay muligo man ko. Nakailis na ko guys, ready na ko. Wa ko kay bag pang swimming ba ni hinatag man ni Antinita. Thank you Antinita dani hindi kag. Jaga ra hinatag ni Ate Jocelyn ja. Daghang sapatos guys, pang kuan ni pang dive dinhi makakuha jud ko ni daghang swaki. Tadan. Hey, yo. Bye. okay. Dive na. Guba ng sapatos na boy. Joke ra guys, kangundo ni sapatos. Turata? Mato na mo? Ito liguran ba? So guys, mao na nig Bituon Beach an himitig kaliguan kay lami na niliguan kay lamlaom ba? Di na kakinahanglan matos ladyo. Anda na. Kay murag-arang inita pa. Guys, wa ko nila pauban na dahil ra kuno ko maghuwat nila og makakuha na sila kay arhimi mga wa ko nila pauban na kay mato sila sa laom. Mandive ba mangdive. Sus tabangan ning naw nga unsa naman ni. Grabe bugas na gasting ani na pud. Bawo jud na jay buwan jud na jay pizza sa buwan grabe jud hang naw grabe kating ani daghan ka jud bugas. Abunda ka jud pagkaon ha. Liman ka diha. Bugdog-bugdor man ang agi. Sus grabe na mi as tubig ay. So by the way guys, anhag mga awang bitaw nga makamatay magkamang-kamang kay nakakita mo kog awang ga kamang-kamang dana na baw kakita ba mo ba sa Canada nagakamang-kamang balhibuon na siya nga ituman. Deadly na siya nga kakita mo sa balita katong dihay mga batang nangamatay kay nangaon sila awang nga kuan nga balhibuon na awang alimango makamatay na delikado di na angay kanon.
Ninang labay guys na nangibugsay. Makaikag tanawon. Kadtong tayo duha guys to aga langoy-langoy gapalutaw-lutaw man nagasagay-sakay sa salbabida si Undoy na ug si Joe kay mo na sila nang dive sila swaki murag padong na sila mo uli pero pakit-on mo na sa clip sa ilang kuha dito sa laod nagsaum sila og swaki ang ipakita ninyo. Lumiyatan awo nagbangga-bangka. Sa law magudag tubig guys. Law mo ning kuan na dari dagata. Grabe law ba eh. Jom, arumang law. Arumang law ba? Hello mo eh. So guys, mo ni stamps guys tanang warang law mano. Jara isugap ni tawhanan mo dive. Uy, sakit mo gunas danggan. Kasway mo kog dive dito sa Uslo pero sakit mas danggan to ana nakakuha na si Jagi sa dani sa kubag. Pero guys, og di pa siguro ron taob. Ana ra siguro sa mabaw ni makitaan sa kay taob man aramang law magdagat mo nang i-dive jud ni lagswaki. Ngana. Lagu unod ni. Sa may unod na. Lagu unod. Oo. Da. Nakalugas siya ba? Wow, daghan naman di ay garidyo-tradyo ha. Nadapi murag puti no, napi orange lang na. Ano mo palingi pa eh? Puno yan. Kini mo iko. Kani lain malagi na color. Green ni di ko. Di na makaon? Mo lagi. Mo medus anda nakuha na. Lain lagi ni kurma pero makaon gyapon eh. Maka pero gamay ra kuno. Kani may dagkagunod. Tanawon ninyo guys, nagimok-gimok ka guys ang tunod kami gilingig tanawon ba? Katura ba kuno na? Nalanlaan sila color na puti na orange na pi murag dark. Namira ba color ni orange? May had-had. Dira ba? Suwak din buho. Doy. Di, kana. Ni. Sampul sa sampul. Oy ko no. O nakaon doy, sampul na doy. Ni, kuya lami na. Kaning kuan may kuan kani. Oh. Ngala ra kamot. Kutkutaran dagko ano tambok Ano ka. ba yan ah? Murag lugi Ura ganaon? Lugi aba. Dahi gupong sambaw. Adoy ko pa. Naman. Kato na. Adoy ko pa kay kato. Kanarang unod. Kato na ay lugo ko lambi ang ba imong wa ito na. Tamis eh. Lambi. Kung ganibay luhit yun. Wala na. Susti kamao. Na barawit ko na. Mga antanin sa mga katawhan tanaw mo ni siya. Gunod, nginaan ra maguna doy na. Maura sinutremen tira nito. Maura ni dapat. Dar tu kali siya bang mula ka. Kali ra nagdada. Kabaan ayo na siya. Bon ka. Bon ka mag-trail ba? Oh, di aray samog ba? Mahilis na. Mailis. Mahilis na manginom. Di aw. Ay. Ito mong tao ni teknik na yung sinugon. Ito naman ikaw, malambre. Oh, lambre na sa kugot to. Max dila. Ma, kaya na huwag mo dupon. Ano ka na ng tanong? Oh, Mong higot mo?
Sabod na. Mak, mas dila. Mga isang sabod. Alam may suka eh. Sa mga gitimpla na yung suka. Nagtura na, kinitas ko, silingan. Agos, siling demonyo man eh. Ay, kita agad niya. Diba? So guys, final thought, lami izad ka adyo ag swaki. Labi nagnaisuka nga naihanghang, dyan na pibahaw, kinalamian. Kumbate? Ayo, lagi go pa. Suka to? No. Katambog ka eh. Luto pa rin, luto. Ito lang paraan. Juta may bahis juta to. Wala ito kung nagkana. Dami no? Hi guys! Magandang gabi ni Jung Tanan. Di ako sabay na uli na ko. Dahil nang-alik sa Persia ya. Diya? Garabi dito mahimo gabi. Di ka tanong Persia ya. Madyo ka na balik ka kurinti kaning brown out man. Pag-abot namang nitiri si tiri gikan panas ubas nag-upload. Ngit-ngit ka Dubai. Madyo galing kay di akoy. Isplight. Di ako'y flashlight guys, sinatag ni Undoy kay kaso yung gasog magka-brown out. Aram ning lamdaga, ha? So, mahal po ni, balikin intos po ni. So, okay ka, so chargeable man ni siya. Dag-adik sa Persiaya, di dyan makatug, di ka kitag Persiaya. So, kamera karon guys, wadi as liksik sa isa, kay tuwas sa idyang ugangan sa hagna. Nag-hagna man na sila. So, by the way, salamat tayo sa mga nakalike na ug salamat sa mga ning-subscribe, sa mga bag-og, sa mga daan. Thank you very much. Unta nalingaw mo sa itong vlog today. Magkita ta tomorrow guys at ang next vlog. Thank you so much and God bless. Good night everybody. Bye!